Sonshine Newsblast. Sa pikas bahin, Nagpalig-on sa Panagtambayayong Batok sa human trafficking ang Cebu City Government ug ang anti-trafficking group nga Called to Rescue. Mipahigayon og courtesy visit kang Cebu City Mayor Nestor Archival ang delegasyon ni atong Marso 9 nga gipanguluhan ni Dr. Cindy Romine, international founder sa organisasyon uban sa mga opisyal sa Called to Rescue Philippines. Sa panagtigom, gipasiugdan ni Mayor Archival ang kakabos usa sa mga nagunang hinungdan sa human trafficking. Gisgutan usab ang sayop nga paggamit sa teknolohiya nga mahimong magamit sa pagpanamastamas sa kabataan pinaagi sa online platforms. Gisusi sa duha ka habig nga ang mga programa nga makatabang sa pamilya sa husto nga paggamit sa teknolohiya. Lakip ang pagpalambot sa panginabuhian pinaagi sa online selling, inay nga malantad ang kabataan sa peligrong kalihukan. Magpahigayon usab ang Call to Rescue ug awareness campaigns, rescue operations, kauban ang PNP ug NBI, ug rehabilitation programs alang sa mga biktima. Nipadayag si Mayor Nestor Archival og suporta sa syudad og gidapit ang grupo sa pagbisita sa Santa Rita de Casia Women and Children's Center nga nag-atiman sa mga giabuso ug giabandonar nga kababainhan ug kabatan-unan.